Hi guys, good morning everyone. Gikan di ko sa gawas guys, kay nanguha ko dito anang harvest ko og sili. Dayon nagharvested ko og alugbati, dayon kalamunggay at sal, di nagkuha na lang po ko og bayabas, sabana og butternut og kaning kang banana serpentina. Giusa na nakukuha guys kay kapuyan ako mugawas niya. Dira atong nakuha guys tanan. Ang ikaon ka tanglad. Tanglad. Dara. Naro atong nakuha guys ang ato ang kalamunggay ug tanglad guys. O napuya ay tanglad. Unya nagod. Naglag pa gani ko o natay tanglad diha guys. Diri na ko ibutang kay akong mga dugi mangaon. Kung mga iring po mangaon og tanglad. Naro atong nakuha ang mga dahon sa bayabas. Hoy! Naglag ka! Sa bayabas. Hay! Dayan ang atong bulot, ang ato ang serpentina ilahi na to ni kay masagulan atong kuanan ni pait ra kay na. Atong butternut, atong sabana. What nga naman ka? Ang atong sili nga na harvest di ara og ang ato ang alugbati. Nara kompleto na guys. Karon guys, sa dili pa ko magluto kay unya pa man to dapit akong banana. Ay napaday tay atsal guys, ako ning tinanom dito gi-harvest na ako di ba? Basta may itinanim, may aanihin. Karon guys, kay unya pa man to dapit si banana mo uli. Ako lang sa silang pakaon ako mga dugi nara ready na ilang pagkaon, timplahan na lang ni guys. Iyan na to guys kay para maklaro ninyo. Ana di ba kani mahulog no? Kay kung diri na ko ibutang ang camera against the light siya guys. O dili lagi magdulduan ni mami kay ug matumban mo siya o musyagit ra bisag wala gid na unsa. Timplahan na nako ang hawa sa diha kay nagtimpla pa ko. Ang pagkaon nila guys. Wait lang kay nagtimpla pa ko magkaon ro. Hawa dili lagi mo katkat lagi mo ni makaguot ka nang mukatkat ba. Kat si Mickey guys, balong cute kitag banggira. Diara. Una man gina ko nigtimpla ni akong mga miming guys, ay akong mga dugi kay maskuti bini dili lagi ala nasi piring. Maskuti ba ya timplahan ning wagkajut lang piring. Bukog ko pag timo sa nang bukog. Uli day si piring di ay may kay kompleto sila. O dili day kompleto kay wala si kuan tiger. Ako ning unahon si piring og hatag kay di ra ba ni makahulat og kaon ni siya. Ana po ni si kuan si dagol o ni gara na po. Unahon ako hatag ni si piring. Dari ka piring diri to dito. To. Ikaw dito. Ana. Di na siya kahulat guys, di na mo sige na og kuan guys, samok og di na tagaan daan. Kulang ang ilang plato isa gamiton man sa ako ning carousel. Kaning butanganan ni og kuan dog food. O cat food. Kalang sang gamay ra man ikang carousel, di man kay ni siya mo kuan kay mo kaon. Ibog ra ni iya guys ba. Ibog ra ni iyahang pagkaon-kaon og rice. Awa sa diha ba kay nagtimpla pa ko. Dali na Mickey. Kusila. Dara. Mickey. Awa sa diha. Karon kanina pud atong timplahan sa ilang ka dagol og Inday, si George og si Bots og unsa pa. Aya sa diya ba? Si Dudong Gamay. Na, yan si George.
Guys, mao ni guys ang atuang di makita nilang guys kay nasa taas ang camera. Ibalin din ako nasa ubos ang camera karon guys. Para makita ninyo guys. Ito yung si Dagol ba kay makasapot pud usay kana bito yung her. Una siya bugnoon kay mag her. Ibali na to ang camera sa ubos gasa para makita ninyo akong gitimpla. Dali magdali jud kog luto ron guys kay ngano. Akong bana mauli ito. Nya pagka alas 9 kape na pud mulakaw na pud to kay kwaon na pud yung anak sa iyang boss. Ni ara guys akong gipang timpla. Hawa sa diha. Agoy. Magkunkuan pa man oy nga. Nagtimpla pa ta. Ara guys. Dayon kang dagol na pud atong butangan. Kuning giluto na ko kagabi nga isda guys. Kani. Uni. 3 ka kilo. Balik ko 3 ka kilo guys. Dara oh. Sa iwas sa kuan oy sa basketball. Guys. Sa uling di na ko nigiluto gabi guys kay may tong sa uling kay para kuan kay dara dum. Dagol. Dali. Inday. Oh, din sila na pong kuan kani si Dudong Gamay og si Boots. Bots, pag di magbana di aha. Kay nagtimpla pa ko dire. Nakakaon ra mo ron. Grabe si George mukaon guys, palaging walang gana. Nindot yung isda ko napalit gabi nga tamban kay dagko. Tag 50 ra ang kilo. Gamay-gamay ra kung dihatag ni Boots guys kay di mahurot masayang man. Sama natin isda sa ibabaw. Pwede na ito pero din nakasumod sa kanon. O ano, nara Rosel. Rosel. Dali. Rosel. Grabe gini si George Gina lang pasagdaan na lang na siya kay mamang gina yung talent ko sumukaon. Ay naku guys, sakita akong lawas. Manghinaw sa ako. Tatlo ba na nato ni? Mana sila pa nga sa sulod si Dudong Gamay na lang og si Bots ang atong pakanon sa gawas. Ako mga oy, umana kait. Umana pag ko ang prayer Persian Umana kait. Umana. Ara ya guys. Umana it ang mong Oshel. Umana it. Ang duha guys nangaon pa. Ito ang isa nanilok. Palaging walay gana na siya. Ako na ning ihatag ni Dudong Gamay og ni Bots ning ilahang bahin. Di ana ra ka kay mangilo kag pagkaon awayan na pug ka diri bag o para ba na ulian na imong samad. Dali na Bots. Dudong Gamay. Dali Bots
Wa na si Bots, dili mo kaon guys. Dali dong, Bots, sorry Bots. Dari dong, Didong. Nga, dili mo kaon si Bots sa food guys. Sige rag atang ni Inday guys. Malingkod ko, kay gikapoy ko. Ginait na. Nali siya mo kaon guys. May pasidudong gamay, kay ning kaon, Kita ako ang bukton, Ang siya, di siya mukaon. Pagkaon na, Boots. Sige, kuha na ng kuha ni Inday. Kaon na. Sige na. Ano na sila, mugawas lagi na si Inday ron. Sige na. Di siya mukaon. Butching! Dali na, eat na dong. Ayos sa sige ko na. Kuan dong, mag-eat sa tudong. Alam, kalami sa mangga. Bagko na ang mangga guys. Saan na pag-uhit. Masa pinakaibabaw. Ano man yung dong? Imo man ang kuan dong. Siya mangimutang. Agay! Istod! Inadong, it na daw. Hula na. Hoy! Sapa na! Gara, Ika sa ulo. Sige na. Agay, wala nagigikuan na. Buuan ako sa amaw. Tabok speakers guys. Dito na po ito siya magbanha. Sakit kay kung dalunggan yung tabning. Balik na po. Balik na po siya dito. Diyos ko ni mo Lord. Ang taon, nagbalik siya. Ambot na ni si George guys. Sana po siya gabanda sa pika. Jo, ay Bats! Gara na po ka ha! Sakit na kay kung tilaog yung sininggit ni Bots guys. Ay, mura ko nagbaglong kung tilaog bata. Haba kay ka. Haba kayo siya guys. Sayo pa sa bunta guys, alas 5, nagbana na sila. Ano sa putong tag sayo. Nakadisturbo silingan. Ano si Dodo? Iloko na to na yung sa plato niya kay sayang. Ikaon niya kambots. Musaka na ta guys. Kay humana si Dodong guys. Si Bots, pwede ra na unya pakanon. Hoy, dito ra. Manghilog na po kag pagkaon. Ito, yung na pong gikuan di ari. Hinaw na po. Hi guys. Limpyoan na to ang salo guys. Kay nagkayamukat ang mga mumho. Kung mga dogi, murag mga bungi pakanon. Noo ko. Sa gawas, manglimpyo sa tires. Dire, pag abot sulod, limpyo na po. Huwag kaundangan na akong limpyo guys. Kaminti, tagadlaw lang gini ani. Napay dagod, patakalag, sag-ahal ang mangihi. Pagilom dia, pagilom. Di magsigig kuan. Tanha.
Ako, nagtrabaho agad. Nagilam di dagol ha. Sapot kay kuan nila ba kay buntag pa sayo parte ng pagkabanhaa. Nakadisturbog silingan guys. Nga dagko ra ba kay tingog. Ikaw manakag kaon. Ay, Diyos ko Lord, Ginoo ko tabang. Tabang lang langit. Diri na punta. Naabot ang kanon diri o kalayo ra dito dapitan, naabot diri. Na guys, oh. Abot ang kanon diri guys. Noo ko. Apay Rosel. Gikan sa CR pag naog perting kuan na sa tiil perting basaa. Kanao kani siya kani. Basa kay tiil gikan CR nagpupo. Ito man siya magpupo sa CR guys, pero mao na lagi basa kay ang tiil niya. Wala nang butangan og trapo kay giihian man yung trapo di ana good. Dagol ha. Ano po na imong tingog rumurog makina ron. Paghilam. Istot oh, nangi na po siya diri guys oh. Ana na siya guys, magsige na siya panghihi. Paghilom kay sakit na kay kundalunggan ganina ra kay mo gabanha, wa gid mo nagkuan ha. Ako diri nalipong na ko na inyong tingog perting pagkakuan na. Mo nangabuang. Ay. Tanawan, hindi kayong pamati ba? Saway magbanha. Linaw kayo. Ting pagkabanha ah. Samok ay ni maghuwag ng mga iro guys. Uy. Magsigig patay. Noo ko. Nya ang kirang tag ako na akong bana ako pa gyud isa. Grabe ra ba kay nasulil sila ulangon makabughat. Guys. Diyos ko Lord, in Jesus name, makapanawag na nagita Ginoo ani permi guys, sa trabaho na ako diri guys nga. Wala dito. Gani ako gani isang at kay ngano. Ihian man ning dagol ug di mi isang at. Iswak-wak guys. Hi wak-wak. Good morning. Mamahigdaanan oh. Basta si Banana mo bangon og kanang siya ang mo bangon sa dugay mo bangon ingon ana gyud na mo bidsidra. Noon kay gadali pud to siya. Kay kuan man mo work pa man to. Okay ra. Pag-ilom di dagol ay pagsikig ngal-ngal na imong baba. Gusto siya mo gawas guys, ina ko pagawson kay ngano. Noon na siya. Uy kaayo. Noon siya ni Bots og ni Dudong Gamay. Giana na ko guys para dili ihian ni dagol guys kay ihian na niya. Unya ra nako nahipuson ang kwarto guys, unahon sa nako diri sa sala. Total mo abot to si Banana ron. Mulimpyo man na siya diha. Higo ra man to maghatod sa anak sa iyang amo. Mo balik ra pud to diri. Hala pila nako ka percent. Ako di pa. Nalubat na pud akong cellphone guys kay kagabi eh. Grabe na akong vlog kay ngano guys. Wala ko naka-vlog anang buntag kay ang among silingan isikilid nagpasound sila niya di man ta pwede mag-vlog og na-sounds kay maka-copyright lagi ta. Motong wala ko nakapag sa iyo. Naka-vlog ko guys kay kuan na.
Gabiin na jud ko naka-vlog mo tong gipaspasan ako na nag-edit pa ko. Unsa na ko orasan nagkuan. Unsa na ko oras nag-upload. Naman na, dili mag-away. Tubol ang pupo ni Inday Rosel. Ay, nako. Dapat kaya akong trabaho diri sa sulod sa balay, guys, ay mura jud ko kaning robot di ari. Kay ako ang trabaho diri, guys, pinaspasay, guys. Mura ko gigukod. Kay di ta magpaspas atong lihok, guys, dugay kita mahuman. Unsa ni inunan? Istot inunan. Naw na ko sa nina. Inunan tulog. Akong kuanan diri pabrik kay para dili bahog lansa. Oh, manas sila kaon din akong buhaton karon is manghugas din maglungag og utro. Dayon kuan ko sa mga utan kay atong utanon para sud-an mo pamahaw kay napamantay pinirito. Oto ito isagol. Kung iusa ang ilang pagkaon. Hoy, nga naman na, Rosel! Istot si Rosel, mahulog ang mga komponent to. Nangaway na po si Rosel. Rosel! Ikaw! Nangaway na po ka, ha? Nangaway na po ka, nangaway na po ka. Wala away na ka, ha? Maldita na ka, ha? Maldita na po ni siya, ay. Nadukol tamang karon. Napoy dagulbot, sige ga. Hingal ang naong. Uy, Diyos ko Lord, guys. Mura dyan kong naianak pila ka buok. Bis nalipay ta kay walay magpabadlong. Nah, ning labaw man hinoon ning mga for babies kabadlongon. Ano ko guys. Kung yung hugasan guys kay para makasugod na kong luto guys. Ito na yung oras alas 8 na mo ulit na to sa banana ron pagtaod. Ano ako guys, iskulod wala doy minuto, wala doy oras, wala doy seconds nga di ko manawag og Ginoo guys sa kapoy sa kong trabaho. Mukay paghuman ba, di ka na po, kaya ipag-ihian na po. Noon na ako guys, mag-anam-anam sa kuglabas sa mga bulingon, kay para, buat na ko yung daghang na hunaon. Banana po na, bulingon, labahan da yun. Para wa na yun na hunaon ba guys. Kay, isip ka ayo. Grabe ka lisod. Super. Guys, anak. Paguman ani maglungag na pud ka. Ato yung trapuhan ni atong plato kay at atong agas ni action naghinay mapalong na ni. Pala na puno man to na. Ako sa ning ko anon guys kay gustong isunod ang sa atong dogi ng mga plato gan. Hinay na dito ang agas. Puno na bata dito. Puno na dito guys.
Ning bana na pud si Boots. Nga nanamam ta si Inday dito ning bana na pud siya. Buang biruan. Mao man na ko ni tanan diri guys. Relax na gamay. Luoy kong banana kay nakasukan bito na ako kay. Kay balo siyang gabulag ko nagtawag-tawag siya. Di naputol akong vlog. Ito pa siya ganina paglakaw niya nga nag-vlog ko. Nawag pa dyan. Nakasukan mo. Baguman ani pang hugasan din ako kung mga herbal. Kay wa kami ka ay mag-inom sa day ko kuan di iron. Kaning mag-inom ko ani Mag-inom ko og gabon guys. Kay wala pa ko kainom og gabon guys, di ara guys. Ang atong dahon sa gabon. Inom ta ani. Lami man guning herbal guys, oy. Kay atong edad baya 40 na baya kapin kinahanglan mag-inom na tag herbal. Na. Diba? Purot ang sa kabaso. Ganing man na ni. Magkuha sa akong bugas guys kay maglumag kog otro. Kinaya na ko suldan ang ato magtrapo na pud kog lamisa guys kaganina human na kog trapo lamisa karon magtrapo na pud kag lamisa kay nagkayamukat na pud atong lamisa kay si Inday Rosil nagkaon murag bungi. Magkuha sa tag bugas guys kay magbilis tag otro para pamahaw kay gamay na lang may nabili sa kanin bisag makulang ba kay lami ra ba kay kun sabaw na ginamos kay kayo. Lord, atagin na po ng blessings, Lord. Kaya mong bugas gamay na lang. Naabot na si Banana, guys. Turad, tuon na to si Banana, guys. Naabot. Hilam dong, ay! Ito, nagbaking na. Hilam! Nagbaking na siya, guys. Oh. Ito, nagbaking na. Stevie, guys. Ayun po, ando. Ito, nagbaking na akong Banana, guys. Naabot na siya. Unya, kuha na po na niyang anak si Embus. Tanawa mo, kapi na po ni Ron. Nangapi na po niya siya, unya. Hi, tatay!
Morning, tatay. Oo nga. May simento kasi. Hi. Tara, gangislit ng naong. So guys, gangislit ng naong guys. Ay, nakuha na akong tanom ha. Nawa na, impas akong gabon. Giligsan. Sama na siya, oy. Imuha ra ba ng tambal? Sige pa, sige. Gamay. Ana. Mahulog ka ha? Atras gamay. Atras gamay. Kaya ang imuhang simod una dito ang gamkuan, gamay lang. Paana. Ang ana ra, okay na. Naman na siya parking guys. Wala mo dito nakita ganina. Ay dapat ana dahil yung tato. Oh. So yung mga anak nagtago na yung mga tay. Nagtago na yung mga anak. Ngi. Masulod na ko kay masulod raman na kaya makilis kog nilong aga. Da ikaw diri ra ka di ka pwede mo gawas kay ayay ka. Kani akong piring guys, mopahuway ra na siya kadyot ya guys. Dayon pagkahuman ana guys, mulayas ra pud na siya. Mo mga 30 minutes ra na diya guys, layas dayon na siya. La pila naman eh kako na kong battery. Latan-aon sa nako kong battery guys bi. Patay. Isang mukalit ning kalubat. Di ko kaklaro kay gamay kaayong kuan. Pila to? 7% naman day ko guys. Hala ka guys. Diri ra ko taman guys kaya nga ko ang battery 7% na. So bye everyone. Thank you sa nag-subscribe ko ang YouTube channel, sa nag-like og share sa ko ang mga vlog og naglantaw. Thank you sa ko ang mga solid supporters. Amping ng tanan guys. I love you all. God bless everyone.